Usa ka lalaki ang naangol human maigo sa Midhilig Yuta ang ilang panimay sa Sitio Sentro, Barangay Bakayan ning Dakbayan sa Subo. Ani ang report ni Alan Domingo. Kini ang dapit diin midahili ang yuta kagahapon sa kadlawon ug miigo kini sa usa ka balay nga anaa sa tiilan sa Luna. Naigo ang lalaking nagpuyo sa balay nga si Aris Castor Habawil. Kinsa nalubong ang iyang lawas. May nalang kay nadali siya og luwas sa iyang mga silingan. Nagtakiang pa siya sa iyang injury sa lawas ug sa naong. Kauban niya ang iyang apuhan ug swerte nga wa maigo sa mga bato. Pag mubundak ni otro, wala na, patay na ko. Dawat na ko adto. Pero yun ko, Lord, hatagi ko kuan. Isa lang ka chance. Buhiya lang ko karon. Very thankful ko kaya itong ni-responde sila. Walay ni tagak nga bato. Kay ugnay na tagak nga bato. Mangdagan na sila, di ako rang mabilin. Wala na ko adto. Gikulban gid ko kay nakita man ako ni siya nga pag kuha ni ini nga Lola help. Tabangi ko niya ako kay di na mo ko kakatkat. Pagtanaw na ko kay ang iyang ulo ra ni Timaw. Ini singgit ko diri ay tabang. Nangayo og tabang karon si Aris nga ni anhilang unta sugbo sa iyahang apuhan kay nag-review sa iyahang exam sa engineering. Very thankful pud ko sa akong mga silingan diha. Kay atong nagsinggit kog tabang. Kay agad-agad sila nagkuan ba, abti kay sila nagresponde. So nakuha ka dayon. Oh, nakuha ko nila. Medyo nalisdan sila kay dako man pud nga bato ang nakatabon sa akong kuan. Akong Lawas. akong body. Posible ang yuta na tandog sa linog ug nasamutan sa tubig sa bagyong Tino ug mibigay. Gipahikling ang mga nagpuyo sa balay nga nahugnuan sa ilang silingan. Samtang gimonitor na sa barangay ang sitwasyon sa dapit apil na ang mga panimay nga haduol sa landslide area. Ang kadtong mga balay nga nagpabilin dito since private man na nila amot jud to sila gitagaan og warning nga kung mag-ulan-ulan muhikling jud sila kay nay possibility nga kadtong buntod may possibility jud gyapon nga mo dahili kay naay crack daan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.